Pangayo ug kamo makadawat aron ang inyong kalipay mahingpit. Maayong adlaw na usab kaninyong tanan. Si Padre Brandit gihapon kini nagdapit kaninyo pag-uban kanato sa pagpamati sa pulong sa Dios nga karon kinutlo sa Ebanghelyo ni San Juan, kapitulo 16, bersikulo 23 ngadto sa 28. Si Jesus sa Ebanghelyo miingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Amen, amen, sultihan ko kamo. Bisan unsa ang inyong pangayuon sa amahan sa akong ngalan, ihatag gayud niya kaninyo. Miingon usab siya, pangayo ug kamo makadawat, aron ang inyong kalipay mahingpit. Agig pamalandong, akong ipaambit kaninyo ang akong kaugalingong kasinatian. Nisud ko sa seminaryo, 12 anyos akong edad, first year high school. Sa wala pa ko masud, ang akong ginikanan, ang akong pamilya, nagdasig nako. Ako nakahibaw sa akong kapasidad o kapabilidad. Dili kaayo ko maayog pangutok nga ingon ta. Pero ang nakadasig nako, ang akong iyaan ang igsuon sa akong tatay, niingon siya, Dong, kung gusto gyud kang magpari, pangayo ana sa Ginoo. Nya, niingon siya, di ko malimot, dinha to sa parokya sa Santo Rosario. Niingon siya, inig pangayo nimo sa Ginoo, inig bayaw sa pari sa lawas ni Kristo, tutuki siya, ug hangyua siya, Lord, make me a priest. Ug mautoy akong gibuhat. Bisan wala pa ko masud sa seminaryo, nasud ko sa seminaryo, first year high school, ug hangtod nga na abot ko sa panahon sa ordinasyon, usag yun ang akong katuyuan ug kana mao ang pagpangayo sa Ginoo sa bukasyon sa pagkapari. Every time musimba ko, panahon sa bakasyon, daghang misa akong tambungan, daghang misa akong silbihan, usaragyod ang akong intensyon. Og sa higayon, panahon sa konsagrasyon, inigbayaw sa pari sa iyang sa lawas sa Ginoo, og sa kalis nga gisudlan sa dugo sa Ginoo, tutukan ako siya. Og nasayod ko nga nakagtan-aw siya kanako, og namati siya kanako. Og usaragyod ang akong gipangayo. Lord, choose me to be a priest. Make me a priest. Mutuumog sa dili, 32 mi kabuok sa klase. Unya, pagka second year high school na mo, 16 na mo nawa. 16 na lang minahabilin. Ni-graduate mi sa high school, 15 na lang ang original, doon ay napuno na mo nga 3 kabuok. Salamat sa Ginoo. Iyang gidungog ang akong pag-ampo. Iyang gihatag ang akong gipangayo. Ngano? Kaysa pag panahon sa ordinasyon, daw na ay mga kauban namong mga pari nga nadungan nako sa ordination, pero ang original batch 1979 gikan sa 32 kabuok nga nanood, ako rang usa ang napari. Dili ko moingon nga wa sila mangayo. Dili ko moingon nga wa sila bukasyon. Daw na ay duha nga ang usa ni balhin pagka-Agustinian, ang usa na delay sa iyang ordination tungod kay na regency, pero tingali ang tanan gusto nga magpari. Apan nakita tingali sa Ginoo ang akong kamatinud-anon, ang akong kanunay nga pagpangayo, nga himuon ko niyang pari. Ug iya kining gihatag, ug way makatupong sa akong kalipay, ni adtong adlaw nga ako giordinahan. Kuyog sa akong ubang mga ordinanday, ako mga classmates nga kadungan nako sa ordinasyon. Salamat sa grasya sa Dios. Mao nga ayaw ka hadlok sa pagpangayo sa Ginoo sa grasya nga imong gikinahanglan. Kung na kay buot nga kabuuton, pangayua sa Ginoo. Ug makita niya kung matinud-anon ka nga nangayo sa iyang panalangin, ihatag gayud kini kaniya. Kinsa man ko nga gipili sa Ginoo? Apan gipili ko niya tungod kay
nakita sa Ginoo nga matinud-anon ko sa akong gipangayo. Salamat sa Dios, ug karon 33 na ko katuig, padulong na 34 katuig sa pagkapari. Himayaon nato ang Ginoo. Maayong adlaw kaninyong tanan.